Lapu-Lapu City Agriculture and Fisheries Office mitataw nga wala sa Marine Sanctuary na manaog isda ang vlogger kansang patayng lawas na bangalan ilawom sa dagat habig sa Barangay San Vicente Lunes sa Udto. Ani ang report. Kini ang yellow snapper o ahaan nga nakuha sa 37 anyos nga vlogger sa wala pa kini makabsi sa kinabuhi ilawom sa dagat niadtong Domingo sa Udto. Ang video kuha ni Rizal Andales Amoren mulupyo sa Olango Island. Ang maong isda nakuha sa usa ka mananagat nga naagi sa dapit diin milutaw ang panaog ang isda nga nakuha sa vlogger. Katong iyang amigo wala maalarma. Diretso lang kunog pauli, gida ang iyang kuwang isda, gibaligya pa jud daw. Matod ni Alex Baring, pangu sa City Agriculture and Fisheries Office sa Lapu-Lapu City, nga nahinabi nila ang mga kabanay sa nakalas nga vlogger human sa hitabo. Ang naaswing vlogger gikatahong nakakuha na og 5 ka kilong isda sa yunian ng buntaga. Apan ni balik og dive sa dagat, dili aron mag-vlog, apan aron mamana na usab og dugang isda sa paningkamot nga makatigom-tigom. Ilabi na kay mga nakay na ang iyang asawa sunod buwan. Niya nang higayuna, nakuha niya ang usa ka dakong yellow snapper o ahaan nga mitimbang og 7 kilos. Pilbili giahat niya kuha niya ni resist ang isda tingali ba. Nag-struggle tingali siya kumayo didto. Hangtod wa siya kabilin og kamayng hangin para ibabaw. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa mga kabanay sa naaswing vlogger, apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag kabahin sa hitabo ug mihangyo nga sabton ang ilang pagbangutan. Karon lang yung hapon, gilubong na ang patayng lawas sa naaswing vlogger. Samtang gitataw sa pangu sa City Agriculture and Fisheries Office kon CAFO, nga walay nalapas nga lagda ang naaswing vlogger kaysa fishing ground kini naman na og isda ug dili sa Marine Sanctuary sa San Vicente nga moy unang nadawat nga kasayuran sa kapulisan. Sa gihimong pagsubay sa mga taga-CAFO, ang dapit di inapalgan ang patayng lawas sa vlogger na himutang man sa tunga-tunga sa Sulpa Islet ug sa boardwalk. Mo ni ang sulpa nya boardwalk ni. Ang atong sanctuary di apa magdiring sayda. So in between ani nya labi na nga kanang cliff. So dili sanctuary. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronina, Balitang Bisdak.